I-share dahil ako ninyo guys kung unsa akong gigamit nga mga vitamins sa ting-init. Labi na ron, summer na. Tanawan nyo ang akong schedule diha sa mga vitamins nako. Mao ni sila. Pure Electrolytes. Mapalit sa GM Poultry. Probiotics, sinimo nako na ako video ani, pwede ninyo tanawon. Sold out pa akong probiotics, pero akong OHN na ako'y Harbisonon ani. Pwede mo kuha nako, i-chat lang ko. OHN hinimo nako. Kani ang sudlanan, atubi ang sud ani, powder ni siya. Maoning maura na ang akong gipanggamit diri sa ako ang yard sa atong mga manok, no? Labi nang tig-init. Patanawon ta mo sa schedule nako, no, sa ako ang gigamit ron nga mga vitamins, no? Share lang nako ninyo kung ganahan mo sunod, pwede kaayo, no? I-share pug ko no inyohang mga vitamins diha, guys. Nga gipanggamit. Ako lang i-share ninyo, no, sa karong ting-init unsay akong gigamit nga mga vitamins. I-share nako ninyo, no? Tara ay patanawon ta mo. Nako schedule re nga mao ni akong schedule di ay sa vitamins. So schedule naglista ko dire. Mao na siya, pwede ninyo ni sundon, no? Sa Lunes gamit ko Pure Electrolytes, ingon ani ay mao na siya. Mapalit din ninyo sa GM Poultry tag 156 ra ni guys, usa ka litro. No, dili ta sponsor pero gi-share gyud ko ani. Dito ni nako na kuanan. Nahibaw-an nila ni Tatay Itox, no, ni Ma'am Ann. Thank you Ma'am ha. Sige gyapon ko gamit until now ani. Kanang tested kayo. Nindot kay siya. Then ang Tuesday, probiotics. Mao na ang probiotics na to. Daghan pang sud probiotics niyanti. Sunod nya ikahapon day morning vitamins, no, dire. Ang kahapon clean water gid ta guys, no. Kada adlaw gid ko maghatag og clean water sa una pa na. Then sa Miyerkules OHN, nagdagay kog OHN ron kay gahimo man ko, hapit naman na horot re. OHN ya sa Huwebes atubi, no? Atubi karon di ay, no, atubi. Then sa Biyernes balik na pog probiotics. Then sa Sabado Pure Electrolytes, no? Butangan lang akong dextrose diha kay si Ante god mo iyahang kanang naandan ba. Nya Sunday at tubi nya clean water gid ko perme daily. So maura na ang ako ang vitamins gigamit diri sa manukan, no? Pwede ninyo sundon. Pwede po ninyo i-comment guys. Pasig namoy tips diha unsay inyong gipanggamit diha nga mga vitamins sa ting-init, no? So maura gid to ang akong gipanggamit diri sa manukan, no? Wa nay lain para wala kaayoy daghan gasto, no? Kay kani atong feeds gipanggamit na ni mga vitamins. Sumusuda diri ay sorry. Sudas chicken coop nila. Kumustahon nato ni sila. Basin na ay itlog atong pamoniton. Nguha naman late na mood ko naabot. Dire basin na itlog ha. Wala itlog. Negative na. So mo ni ato ang mga manok nga naka-range, nagyod sila ron. Tanawon ta mo. Naka-range na sila niya. Ang uban nanood na, ganinang uban na kana siya gikan sa gawas, so na mudumdum ra na sila pauli dire, no? Apa sila feeds kanon ni nila igagabi guys. Tong anon be tarongon. Ay. Kamanuka karon. Inyo po ning anon di ani guys kay usahay magpondo. Limpyuhan man ng ante. Dara. Kailangan ko ani kay dili mo pundo kay talinis ang tumoy. Kaning yun ani mo pundo. No? Sa di malimpyuhan. Mo na itong nest box katong nangutana di ay subscriber nako. Mora ni sir.
Mo ni sud nako na ako nest box dire 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ka nest box. Mas maayo daghan yung nest box guys. Minga na to grower oh. Sudlan niya po na diha na to pohon no. Ato namang gibalhin ko dato ang mga kuan dito sa ubos. So mo ni sila karon nagpahayahay.